Mga igala, inyong makita ang bago ng salida na nagpuluhan. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Dugay ni musika asa tos butyok, oy! Butyok! Butyok! Oh! Tay! Oh! Nawa ka nak! Ikaw pa mong tuig, tay! Nga naman! Magpag-una ko! Magpag-una ka! Musugod ko unsay musugon! Unsay sugon ako? Uy, suhultak! Uwa! Pagkanindot yung bagong tuig! Talaga! Masugo na ka nak! Talaga kanindot! Pahit sa puspuro kay atay ko ang pahit puspuro na ka ha! Bag-una ka, dali naging ka masugo na ka ha! Bag-una ka! O nako! Di ko! Di ko! Hindi ka masugot na pag-uma ka ka! Angan! Ikaw ugma ko ang bagong tuig, tay! Tuwara! Sa kadlaw ni ana, adunay usa ka ulitaw nga gustong magbag-o karong tuig. Ug dinhi karong tuig. Gusto ko na bag-o na aga akong kinabuhi. Dili na ko magpasakit og mga babae. Gusto na ko na usar ka buok ang akong i-focus. Dili na ko anang 20 ka buok. Inom lawan sa oy! Huwag mo ka amiga, bahin kinakapo! Huwag ka gabae! Mahawang masakit. Kantong mga kubid. Kantong mga kubid, ipalayo ka ng sakit. Hala! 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 Sa kadlaw ni ana, adunay usa ka manambalay nga mangingilan. Karag og dinhi. Di ta ako mangilad. 2021 naman ta. Kinahanglan nga ako agi pangtambalan. Ako ana sila tinarungon. Kaya na sila mga maayo. Unsa akong baton bisag amuluhod ko para lang maayo na sila tanan. Di na ko mangilad og tuiga. Saan nga ning ani ko nakutot naman gyapon ko ni. Hala na. Inom naman ka, Loroy! Pamay kay nag-ayo sa mong panambal. Di pa rin sa kuha nga daga ng ayo. Ang uban po na minteryo. Namitiryo. Uy! Nangamatay. Namitiryo lagi kay tungod sa COVID. Ang imo pangilad sa imo ha, mangwarta man ka. Mangorta ko taon. Uy, di ko magpabayad. Uy, sila rin may muson sa bulsa. Ang ako panambal kay mga ko donasyon tag Santa Mel. Tama. Wala pa po na nangorta. Tawa na. Donasyon na ako renta. Pamiliti na, Yusmil. Kaya ko idatas ko linding. May Asa? pa. Pag-sure di amin ay. Lagi kay ka maningil akong turko. Kadlaw niya na aduhan na iduha kam nagkumpare nga misaad nga magbag-o sa ilang kinabuk. Og dinhi. Sura ka na imong gingon bay nga magbag-o ka na rong tuig ka. Oh. Karong bag-og tuig. Bag-uhon ko ang daan kong kinabuhi. Mo ba? Oh. Ang akong mga kamot nga nakampat sa sayop kong binuhatan. Hugasan ko sa akong mga luha sa akong pagbasol. Tapa ka di oy. Gisulti ka na. Oh, ako na barugan tanan. Ang akong gisulti. Inom lang po ito, oy. Kung kayo pa kayo mong barugan, nga nihar mo ka nagbaruga. Punto ka lako. Abi ko di mo bintambling. Karong year 2021, ako ginang gipanad sa akong kagalingon nga magbag-o ko sa akong kinabuhi. Tinuod na. Magbag-o ka ka. Ha? Inom lang po ito, oy.
Di ka magbago po to, ug di ka mo doon sa Ginoo. Di ka magbago po to, ug di ka mo doon sa Ginoo. Kabayaw ang ngalan mo, singgit ang kaayo mo. Ano na sa kabata. Nga mong sugot niya suguon. Kay magbago na siya karon tuig. Og dinhi. Sa dugay ni musika asa tos butyok oy. Butyok! Butyok! Oh, Tay, oh, nawa ka nak. ikaw bagong tuig, tay. Nga naman. Magpag-una ko. Magbago na ka. Musugot ko unsay musugoon. Unsay sugo na ko? Way suhol tak. Uwa. Pagkanindot yung bagong tuig. Talaga, masugo na ka na. Wala kanindot. Pahit sa puspuro kay atay ko ang pahit puspuro na ka ha. Bago na ka, dali nagi ka masugo na ka ha. Bago na ka, o nako. Ikoy. Digo. Hindi ka masugot na, bago maka ka. Angan. Ikaw ugma pa man bagong tuig, tay. Ito ano? 1, 2, 3, go! Hello Guys! guys! Hello guys! Kumusta ang maling gabi ka natutan na? Kasi kuya, 3, go! Ilom na po to. Tayo raw sa simbahan mo. Motay ka. Ay ko na wala. Sino ba oy? Balik ko. Balik ka sa mo. 1, 2, 3, go! Magbago ka ka. Hiwi! Magbago ka. Masulti yan, iniwi. Gato lang pwede rin. Gato mo. Gato lang pwede. Gato lang. Abi ko dimot yung Go! Sigurado malinaw ka na yun. Tapos sa isang Balik. Guys, kumusta? Kaya kami karon na nagbago na gimi karon tuiga. Okay, lapit na akong amigo. Okay, mauto no? Si Brad Inoy ngina mga guys, mga kaninyong tanan no na sa karong year of 2021 no? Bagong tuig, Bagong kinabuhi. Bagong kinabuhi. Uban karon mga guys. Uban mga guys, usahay ang tao mingon bagong sinina ra ba no? Para Lapit na akong amigo si Bitam kay katong pasulyon nga. atong kusultiyon atong amahan Amahan sa kanunay panabo. Para panabuyan. Okay, ato istoryon. Nara kami na diri. Okay, right? Salamat sa inyong pag-ampo na ako. Nasakit ko na ito sa hospital ka. Ulian pa ako abi ko. Patay ko to. Pinasa atong Ginoo. Hey! Salamat, praise the Lord, hallelujah. Jesus name. Bentam name. Okay, padayon mo sa among pagtanaw sa among channel na Ngisi TV. Pinoy Funny Video. Kung gusto ka lang malingaw, sa i-open na ang link. Unya i-search dayon ang ECTV Pinoy Funny Videos. Ugat-uga yung panahon, sigurado malingaw ka yun. Busa i-subscribe na o akong higala. Kung gusto ka lang malingaw, busa i-open na ang link. Kunya i-search dayon ang ECTV Pinoy Funny Videos. Ug ato gayong tanawon, siguradong malingaw ka dayon. Busa i-subscribe na o akong higala. Busa